katawhang gindulmanhon. Ania ang tulumanon nga gimugna alang kaninyo aron kamo masayod sa mga panghitabo ug tinud-anay nga kahimtang sa atong lungsod. Magpakabana kita, makisayod, mag-uban kita aron makabot nato ang katumanan sa atong mga damgo para sa atong lungsod. Kini ang inyong tulumanon. Senfor Labastida, Senfor Labastida. Serbisyo totoo. Serbisyo totoo.